Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Lauman bakaha ang labanang House Speaker Martin Romualdez o Davao City 1st District Representative Paulo Duterte pagka-House Speaker sa pagsulod sa 20th Congress. Kinihuman, gituboy matud pa ni Vice President Sara Duterte ang igsuon nga si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte nga magpapili isip House Speaker. Nanggawas na ang mga istorya sa posibleng pag-ilis og liderato lakip sa Senado. Ato ibalik si Argel Relator. Karong nakaproklama na ang mga mananaog sa 2025 midterm elections. Dunay mga istorya nga posible ang pag-ilis og liderato sa Kamara ug Senado nga kasamtangang ginapanguluhan nila House Speaker Martin Romualdez ug Senate President Cheese Escudero. Sa pagsulod sa 20th Congress, sila gihapon ang House Speaker ug Senate President. Gawas lang kung dunay laing suportahan ang majority sa mga kongresista ug senador. Usa sa mga mubalik sa Senado, si kanhi Senate President Tito Soto. Una na gibutyag ni Soto nga ihatag niya sa iyang mga kaubanan ang desisyon. Apan anda matud pa siya nga dawaton ang bisan unsa nga trabahoon ug responsibilidad nga ihatag kaniya. Importante nga mahanay ang liderato sa Senado, labi na kay duna sila dugang trabaho. Isip magsilbing impeachment court sa kaso ni Vice President Sara Duterte. Dihang gipangutana si Vice President Sara Duterte kung doon na ba'y miduol kaniya aron pangayoon ang iyang blessing nga mahimong bagong House Speaker o Senate President. Tubag sa bise. Wala. Wala akong candidate for Speaker or for Senate President. Wala ding lumapit sa akin for Speaker or for Senate President. Sa Kongreso, gisugyot matud pa niya sa igsuong si Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte nga mulaban pagka-House Speaker. Sinabihan ko si Congressman Pulong. Sabi ko sa kanya, baka gusto mo lumaban ng Speaker. Hindi man siya sumagot. Hindi siya sumagot. Iniisip din niya siguro yung chances niya na manalo. Lauman bakaha ang labanang House Speaker Martin Romualdez o Congressman Pulong Duterte pagka-House Speaker sa 20th Congress. Apan kampante ang kaalyado ni Speaker Romualdez nga magpabilin siya sa pwesto. Sumala ni Deputy Speaker JJ Suarez, 240 na ka mga bagong mulingkod nga kongresista ang mipirma sa Manifesto of Support para kay Speaker Romualdez. Ugaling mukasa si Congressman Pulong pagka-Speaker apan mapakya sa boto. Suhestyon ni VP Sara kaniya. Well, sinabi ko sa kanya, kung hindi ka manalo ng ng speaker, then kunin mo yung minority. Diba? But wala pa siyang sagot. So I guess he's still thinking about it. Siguro, hindi ko alam. Ginakuwaan pa og komento si Congressman Pulong labot sa pahayag ni VP Sara. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.